Mark chapter 7, gikan sa verse 1 hangtod sa 13. Mark chapter 7, verses 1 to 13. Sige mo, balik sa ta sa pagbarog mga igsoon. Mark chapter 7, verses 1 to 13. So, ingon ang verse 1. Ang mga Parisiyo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem, mialirong kang Hesus. Og namatikdan nila nga may mga tinun-an si Jesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tawo. Verse 3, kaya mga Hudiyo god, labi na ang mga Parisiyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon, kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Verse 4, o mukaon bisan unsa inigabot nila gikan sa merkado, gawas kon makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama sa pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, mga bronse o mga higdaanan. Verse 5, busa, nangutana kang Jesus ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw og kamot. Verse 6, si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaron ingnon. Wala gayod masayop si Isaias sa iyang pagpanagna mahitungod kaninyo, sumala sa naisulat, kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. 7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo, or kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo, ilang gitudlo nga kuno balaod sa Dios. 8, og midugang sa Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulon-an nga iya sa tawo. Og miingon pagayod sa Jesus, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang pagtuman sa inyong kaugalingong pagtulon-an. 10, kay nagsugo si Moses, tahura ang imong amahan og inahan, og ang magsultig dawtan batok sa iyang amahan og inahan, kinahanglan nga patyon. 11, apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan og inahan, apan moingon siya kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na siya kinahanglan nga motabang pa sa iyang amahan og inahan. 13, niining paagiha, wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulun-an nga inyong pasunod sa uban, og daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. Let's pray. Lord, daghang salamat Ginoo nga gidala na pud niimo niining maong dapit aron makapaminaw sa imong mga pulong ug makahatod sadmi sa among mga pagdaig nimo Ginoo. Og salamat kayo o Dios nga dili gyud ni mahimong walay kapuslanan ang among oras nga niami dinhi og ang imong mga pulong among madungog, kay gamiton gyud nimo ni pinaagi sa imong balang espiritu kining mga pulong nga aron sa pagtudlo namo, sa pagbadlong namo. Lord, we pray nga human namo masabtan og madungog ang imong mga pulong. Amo ni o Dios nga ma-apply sa among pagkinabuhi. Aron dili lang kami nagtubo sa kaalam, kundili nagtubo usab kami nga nagabuhat sa kaalam nga imong gihatag diri kanamo.
Bisag asa maabot ning mensahe, Lord, panalangini ang tanang makadungog niini. Mao ni ang among giampo, pasalamatan ka namo o Dios sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod ta sa makausap pa maayong gabi Kanang nasa imong tapad, salamat sa Ginoo nga naa ka karon. Wa nay naningog. Sige, osbi daw, salamat sa Ginoo nga naa ka karon. Nakaron mga igsoon, ang atong isgutan, ang pulong sa Dios nga naguluhan, atong uluhan ni nga pagtuon karon nga kagabihon, hinlo nga mga kamot, apan hugaw nga mga kasing-kasing. Or hinlo nga kamot, hugaw nga kasing-kasing. Murag, bisag dili na isulti, no? Nabasa gyud nato. Kabahin sa sitwasyon nga manghunaw sila. So muna itong pagtuon karon mga igsoon. Hinlo nga kamot, hugaw nga kasing-kasing. Mga itong tunan. Now, naatay, mag-una ko mga igsoon sa kanang tawag ni Lord sa mga Parisiyo. Kay mga Parisiyo maning naadiha. Mga Parisiyo maning nag-question ni Jesus da mga igsoon. Ya, gitawag na sila sa Ginoo diha sa verse 6. Dong nagasagot ta sa verse 6 palihog. Tanawang verse 6. Ingon ang verse 6. Si Jesus mitubag kanila mga tig pakaron ingnon. So monay kanang unsay tawag ana? Word of study. Word of study kanang hypocrites. Ang mga Parisiyo ginganlan sila og hipokrito. Now, atong nasayran nga ang New Testament nasulat siya sa Griego. Greek nga pagkasulat. Ang Old Testament, Hebrew. Kanang word nga hypocrite, it means actor na siya sa Greek. Actor. Duha na siya actor or kadtong nagmask. Actor or mask. Kana bitang butang nimos nawong. Nga di ka mailhan kinsa ka kay naa kay maskara. So ang meaning sa hypocrite, unsa? Actor. And number 2, maskara, maskara. So ginganlan ni Lord ang mga Pariseo og mga aktor. Grabe silang mo acting. Kabalo kang aktor mga igsoon bisag scripted ra na hilak gyapon kang nagtan-aw. Unsa pa toy laing meaning? Maskara. It means nga ang naa sa sulod nila dili gyud makita, dili gyud mailhan mga igsoon. Unsay makita ang naaras gawas mo nay maskara. Induta mga igsoon ba? Sa una, sige kog tan-aw og mga preaching sa uban pod nga mga pastor, minaw sad ko na sila yung mga illustration. Ako niya nang tryan pod. Kaya arang makita ba? Saya nga kayo ni aktor og maskara. Mao nay hipokrito. Nakasinabot ta? Unsay tawag ni Lord sa mga Pariseo? Mga aktor. Mga maskara sila. Dili sila kanang unsang gud ka ni sila. Di ka kaila nila. Nya sa atong pinulungan, kay kining Greek, gihubad sa English, o nya paghubad sa Bisaya, nahimong pakaaron ingnon. So, kung nakadiha aning kinaiyaha mga igsoon, di na ka kinahanglan pang mo audition aron mahimo kang artista. Kung nakaaning kinaiya nga pakaaron ingnon, aktor na ka. Because ang hipokrito sa Greek is maskara o aktor. Duha man ang iyang meaning. Now, ato na ning subayon mga igsoon. Balik ta sa verse 1. Now, ang senaryo niini, naa ang mga Pariseo, naa ang Ginoo, o ang mga tinunan.
O niya, sa panahon sa pagpangaon, mga igsoon, muna atong dapat masabtan ni pag-ayo. Kaya basin bag nagbasa taan igo ra bang manghinaw sa kamot dayong mangaon. Igo rang mo ato dito sa gripo, kuha atong safeguard, manabon, dayong banlaw, o niya mukaon. Basig mauni ang atong nasabtan. Kaya niingon madali hugaw og kamot. Nangaon nga hugaw og kamot. But dapat ang makasabot ni ini mga igsoon nga kini nga practice gisunod ni sa mga Hudiyo gikan pagyod sa sinugdanan mga igsoon sa paghatag sa kasuguan. Man dapat ang makasabot nga dili ni siya literal, normal nga paghugas sa kamot. Ceremonial hand washing ning tawag ani. Seremonya siya. Dili ni ingog kanang busag, si tawag anang busagak yun ang tubig nga manghunaw ka or ang balde, ang daghanang tubig isaw-saw yun mo or kabo. But si tanuod lang mga igsoon, lahi ni siya. Unya, pasabton mo na ko ayo. Kining ceremonial nga, kaning tubig nga para sa ceremonial sa hand washing, gagmay lang ni, naara ni sa 7 ngadtos na pulo ka kutsara nga ibubo diha sa imong kamot. Nya usa ka mukaon. Kaatin man siguro magmisa sa una. Magtanaw mo dito, iniguman dito na murag bubuan ng kamot. Seremonya. So, hand washing. Arong makasabot gyud ta og ayo mga igsoon, atong lantaw na siya. Kanus-a gyud na siya gasugod. Kaya kita magod magbasa ta, pangibabaw ra ba ang atong masabtan? Nagtuo ra ta nga naay tubig dito nya wa nang hunaw. Mas maayo man nang nanghunaw kay literal natong pagsabot. So atong lantawon mga igsoon, ang Exodus chapter 30 verses 17 to 21. Mao ni siya ang tinubdan gyud aning problema aning nga issue mga igsoon. Exodus chapter 30 verses 17 to 21. Basahon una nako sa Bisaya aron masabtan. English ra kay nakoy tan-awon diha. Ingon diha, ang Ginoo miingon kang Moses, paghimog hunawanan nga bronse og tungtunganan ni ini nga bronse usab. Ibutang kinis tunga-tunga sa tolda sa tagbuanan og sa halaran og sudli kinig tubig. Mao kini ang gamiton ni Aaron og sa iyang mga anak aron paghugas sa ilang mga kamot og tiil. Naapa mo? Amen? 20. Kinahanglan manghugas sila sa dili pa sila mosulod sa tolda sa tagbuanan og sa dili pa sila moduol sa halaran aron sa pag-alagad. Ingon nga mga pari og sa paghalad nga rikanako sa halad nga sunugon aron dili sila mamatay. Seremonyas, verse 21. Kinahanglang hugasan nila ang ilang mga kamot og tiil aron dili sila mamatay. Mao kini ang tulumanon nga sundon nila sa tanan nilang kaliwatan. Diha ni nagikan mga igsuon ang nahitabo sa chapter 7 sa Mark. Ilan ning gikuha mga igsoon, anaan ni sila ilang kaugalingon ni ini nga interpretation. Sa sinugdanan ani arang lamia kayo ang mensahe. Nga ilan ang gibuhat mga igsoon as symbol nga ang ilang kasing-kasing nitahod gayod sa pagkabalaan sa Ginoo. Ang ilag yung kasing-kasing, maoy tinubdan nga nung ilan ning buhaton. Dili kay naa ni nga sugo, kundili tungod kay naa ilang kasing-kasing nga nagtahod sa Dios. Munang ilan ning buhaton. Unsa daw? Kinsa man ni si Aaron ang pangulong pare. Ang iyang mga anak, mga pare usad. Unsa ilang bulahaton? Mag-alagad sa Dios didto sa tabernakulo or sa tagbuanan. Sila ang managhalad sa mga halad nga sunugon. Sila tanang halad mga igsoon, sila mo'y muhimo ana. In other words, ang paghugas kining tubig nga ihugas nila silang kamot o sa ilang tiil, pagpakita ni sa ilang pagtahod sa Dios nga muduol sila sa Ginoo nga hinlo ang ilang kasing-kasing. Unsay simbol ani? Unsay gipasabot ani nga simbol maghugas og kamot, maghugas og tiil? Muduol sa Dios nga hinlo ang kasing-kasing. Muni pag-alagad.
Actually, mga igsoon, dagan kayo ka ng kinahanglan gyud makatunan. Mauna nga, salamat sa Ginoong madinawaton tas mga pagtudlo. Dunay giingon sa Bible nga do everything for the glory of God, or let everything you do it for the Lord. So kanang do, it means imong buhaton or i-work nimo. Ya sa Hebrew ana mga igsoon kay worship, kuan man siya, worship service. Unsa daw? Work. Sa Hebrew is worship and service. Mao na nga pag-abot sa New Testament, ingon si Paul, tanan ninyong buhaton, buhata nga worship service. Kay buhat man, sa Hebrew, original nga word, ang buhat is worship and service. So ang tanan nimong gibuhat, imo nang gibuhat sa pagsimba o pag-alagad sa Dios. Nagkasinabot ha? Na balik na ta dinhi. Balik na ta dire. So dinhi mga igsuon, gisugo si Moses, and si Moses nga gitagaan sa balaod, pasang ngadto kang Aaron diin maoy subject, maoy target, maoy tumong sa aning nga sugo. Nga ikaw Aaron ug ang imong mga kaliwatan, mga pari mo, ang inyong trabaho is worship service. Tanan nga buhaton ninyo worship and service para na sa Ginoo. So, before ka mosulod, mohimo og worship and service, hugasi imong kamot, hugasi ang imong tiil, usa ka mo duol dito. Kabantay mo, ingon si Pedro, nakaligo naman ko. Lord, kini sila magpahugas-hugas pa. Na? Worship. Unsa daw to? Ang paghugas sa kamot o ang paghugas sa tiil, simbolo ra siya nga ang imong kasing-kasing hinlo na nga moduol karon sa Ginoo aron maghimog pagsimba og mga buhat nga makahimaya sa Dios. Now, ila ning gisunod. Gisunod nila ni mga igsoon. Hangtod nga niabot ang panahon nga ilang gihapong gipadayon ni sa pagbuhat apan ang ilang kasing-kasing wala na diha. Sa may kapuslanan ng kalderong wa may kanon. Ya excited kay ka mudong atong lamisa, gigutom ka unsa kay pagkaon ay mga tinakluban, nangukab ka, way mga sod. Walay mga sod. Unsa may mga pulos ana? Unya ang imong refrigerator sige rang nakasaksak didto, pag abri nimo wa gani bisag tubig. Unsa may pulos ana? So, diha nato makita mga igsuon nga ang ilang gipanghimo niabot ra gyud ang panahon nga ang ilang gipanghimo wala nay pulos tungod kay kamot na lang ilang hugasan, tiil na lang ilang hugasan, apan ilang kasing-kasing hugaw. Munang niingon si Lord, mga aktor mo, mga maskara mo. Unsay maskara? Gawas nimo makitaan ang sulod dili. Muni ang giingon ni Lord ngadto sa mga Parisiyo. At least tinaw na nato karon ngano di ay ni? Unsa di ay ni? Sayop ba di ay? Nga insakto man. Kabalo mo mga igsuon sa sinugdanan lang gyud. Sa dihang maghimo sila, naka-remember ko mga igsuon, una gitong higayon nga gihugasan yang youth paman ko adto. Nya kabalo jud kung unsa ko ka makasasala. Naay foot washing nga gihimo sa among church. Nakainomdom ko sa Philadelphia to sa Valencia, ila Reverendoren. Unya sa paghugas na sa untiil mga igsuon, arang hilak gyud nako. Nga niana gyud ko nga Lord, grabe gyud ko kahugaw, grabe gyud ko ka makasasala. And naabot na sa time mga igsoon, bisag ato pa nang himuon dire, wala ra na effect. Magsige ra kay kakatawa, gilo ka, gilo kayo, gilo. Wala na epekto nimo. Maura na mauna ni ang Parisiyo. Na sila'y ginahimo, pero wala na nay gibugaton sa ilang kasing-kasing. Mauna nga hinlo sila kamot, hugaw ang kasing-kasing. Mauni ang problema mga igsoon. And napailain, ngano man gyud nga naay gitawag og ceremonial hand washing. You know what? Kay dire tiil man ni og kamot.
O niya, ang ilang gi-practice og mangaon, kamot ra, ala nga, pila ni mo ng tiil o gugas, i-apil ba rin na ni mo gunit sa luwag. Pero kung naa sila yung mga bisita, doble ni. Before mo sulod ang bisita sa imong balay, or sa kasal, sa birthday, or unsa na nga selebrasyon, hugasan ang iyang tiil dito sa gawas. Muna makabantay ka sa mga balay nga karaan sa mga Hudiyo, makaingon kang unsa guning ilang labhanan, ni aman aning pantawan, dili na labhanan, hugasanan na sa mga tiil sa ilang bisita. Inigsod na nila, pag mga una na po na gitawag og ceremonial hand washing. Nya kabalo mo, ang Exodus, paminaw gyud ayo. Ang Exodus chapter 30, verses 17 to 21, inig maghimo sila ceremonial hand washing, ilan ning isulti. Before sila mangaon, kuha sila gamay radyo kay nga tubig. Unya ilan ning ihuwad sa kanang imong tumoy ra kanay sa tudlo man basta kay mag-inganar ka. Mura ra gud kag nabasa ra ng imong kamot gamay. Kana nga tubig mga igsuon para na siya sa ani nga seremonya. Unya inigbubo ana sa tubig na may mububo nimo ana while igor ako nang mabasa imong kamot kay seremonya sa lagi na. Igor ang mabasa ang imong kamot unya samtang ibubo na sa imong kamot maglitok ka ani. Nga Lord, salamat nga makaalagad ko nimo, makaduol ko nimo, makakaon ko Ginoo, makabuhat ko bisag unsa nga hinlo ko Ginoo, nga gimatarong ko nimo, nga moduol ko nimo, nga naa ang kahinlo sa akong kasing-kasing. Ilan ang isulti while gibubuan ang ilang kamot. And after ana, mangaon na sila. Nakuha na to? Nasabtan na to? Ilan ang isulti? Gawas pa ni ana mga igsoon, every time nga naay mga special nga gathering, need gyud kaayo sa mga Hebro, hugasanay gyud na og tiil, o pauwahi gyud kanunay ang kamot. Nga naman, tungod kay, normally, kaniato man binaktasay ra mga unya, magbakta sila agi sa mga dalan nga agianan pod sa mga karwahe, sa mga kabayo, sa mga camel, sa mga donkey, o niya, ang mga ihi, mga hugaw, naragod na mga agianan, niya, magbaktas ka dito, nga uga, abog kaayo, gasingot, imong tiil, mamilit dito, itong mga hugaw, mo nang musud kag balay, hugasan yung kanila, alagaran yung kanila, hugasan kanila. Nakuha na to? Muna, ulahin ng kamot, kaya ato manis pagpangaon. O niya, before hugasan ng kamot, mulitok pa man sila, ani. Nasalamat, O Diyos, nga mahimo kami karong angayan, nga makasimba kami, makadahig kanimo. Kay imong giisip nga hinlo ang among kasing-kasing. Ngano ganito? Sige, atong nantawon mga igsoon. Ang ikaduhang punto, ngano ning silang padayon nila ni mga igsoon, naas 24 sa Salmo. Psalms 24, verse 3 to 4. Salmo 24, versikulo 3, hangtod sa 4 mga igsoon. Natanawon na to. Ingon siya. Who may ascend to the mountain of the Lord? Who may stand in His holy place? Ingon siya nga, kinsabay makaduol sa balaang bukid. So nag-isgot na siya Zion or presensya sa Ginoo. Ang presence ni Lord. O niya, kinsay makabarog sa balaan nga dapit. Ang verse 4 ni ingon. Tanawang verse 4. Dari tanan. Kaya sa Bisaya, mga daan mga igsoon. Lahi siyang pagkasulti. O, ari tanan. O, ingon ang verse 4 dali. The one who has clean hands and pure heart. Niyon sa ang Bible, the one who has clean hands and pure heart. So, tanawa ra gud ni mga igsoon, kung giingon ra diha, the one who has clean hands, wala sumpayag pure heart, sakto
sakto kayo ang mga Pariseo. Kay kamot ra man dahil hiloon. Ingon si David, Lord, gaman gyud ka na kog templo, Ginoo. Ingon si Ginoo, no. Di ka pwede. Kay hugaw kag kamot. Bloody ka. Warrior ka, daghan kay kag napatay. Dili ka pwede. Nabalik dire. Ningon sa ang salmo? Ningon dito sa 20, ningon dito sa versikulo 3, Mateo 24, versikulo 3, ningon, kinsa man ang makaduol sa Diyos. Kinsa man ang makabarog at tubangan sa balaan ng presensya sa Diyos. Ingon dayon ang verse 4, kadtong hinlo ang mga kamot o kasing-kasing. The one who has clean hands and a pure heart, who does not trust in an idol or swear by the false god. Muna yung gisulti. So, ang mga Hudiyo, mga igsoon, careful kayo gyud sila. But niabot na gyud sa punto, nga routine na lang, naandan na lang, kanunay manggod ning buhaton, wala na'y kapuslanan. Munang sige yung kong ingon, hatagi yung kabugaton, hatagi yung kabugaton. Kaya para asa maning pag-ani nato direk Merkules. Para asa maning pag-ani nato direk og Domingo. Kung ang atong gibuhat, clean hands na lang, wala na'y pure heart. Religiosity na lang, walay relationship sa Ginoo. Practice na lang, buluhaton na lang sa relihiyon. Pero ang wala na itarong nga relasyon sa Ginoo mga igsoon, arang parisiyuha gyud kaayo gyud. Munang gipanagna dayon ni Isaya, nga kini mga tawhana nagpasidungog kanako, pinaagi sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing hugaw. Distansya kayo, layo kayo. Nya, wala ni nagpasabot mga igsoon nga mga tao ni simba dito pero ilang kasing-kasing to silang balay. Di ka mabuhi, di ka maabot diregwa nimo imong heart. But ang gipasabot hugaw, it means nga unsang giingon diha, layo ang ilang kasing-kasing nako. Tungod kay hugaw. Unsay nakapabulag nato, unsay nakapadistansya nato sa Ginoo, ang kahugawan. Munang giklaro og ayo sa salmo nga ningon siya, Lord, kinsa bay makaduol sa imong balaan nga presensya? Siya lamang nga hinlo ang mga buhat, hinlo ang mga kamot, o hinlo ang kasing-kasing nga the one who has clean hands and pure heart. Bisultihan ka na ako mga igsoon sa pag-abot sa kapanahunan na ni Ginoong Hesukristo. Ang pure heart na wala, ang kasing-kasing, ang buhat nga kinasing-kasing maoy nawala. Karon arang kapuya gid kaayo mi. Init kayo, Allah. Pero kanang maghigda ka nga imong kasing-kasing lipay. Nga naman tungod kayo, duta jud kayo ning maadlaw nga mahimong mapuslanon ni atong natay mabuhat para sa Ginoo. Aran ning duta gyud kayo imong gibati. Sa to. Kung imong pamalandungon na og ayo mga igsoon, tanawa ra gud giunsa pag Soltis Bisaya, niyo ang Bisaya kinsa may makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsa may makasulod sa balaang templo. Sa verse 4, siya nga maayog binuhatan, clean hands. Og putlig huna-huna. Bisaya, no? Nya siya nga wala magsimbag Diyos og dili manumpag bakak. Clean hands, pure heart, dili mo saad nga di buhaton, o niya dili mo simbag Diyos. Siya makaduol ni. Pag abot na encounter na gyud. Imagine na pila na to kapanahunan. Gikan sa paghatag sa balaod ngadto kang Moses o gihatag kang Aaron. Hangtod sa panahon na ni Joshua, hangtod sa panahon na sa mga ari na buak na lang ang kingdom. Hangtod nga ang north na ilalom sa gahom sa Syria,
hangtod nga ang south na ilalom sa gahom sa Babylonia, human sa 70 katuig na mauli sila og duol 500 years. 400 years silence kaayo. Nabuo, napurma ang Sanhedrin. Diha na nagsugod nga doon na mga Saduceo, naa na mga Pariseo. Sila ang mo enforce, mo patuman mga igsuon sa balaod. Unya kay sila may mo patuman sa balaod, dapat makita sa ilang kinabuhi. Mao nang need silang mahimong aktor. Ikabalo ba mong daghang Kristohanon karon nga mga aktor nga maghilak mag-ampo, Ginoo, grabe kayo Lord, pero ang tinuod anay wa gyud na bag-o. So ilang ipakita ang ilang kaugalingon kay sila maoy gilantaw. Sila maoy gibasa sa mga Israelita. Sila maoy kung giunsa nila ilang pagkinabuhi, mao ni ang atong pagkinabuhi. So ang ila karon mga igsuon nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ni ining mga Pariseo, kinahanglang makita sa mga tao nga ingani. Pero ang ilang kasing-kasing wala gyud sa Ginoo na. Og dako kayo gyud ni nga posibilidad nga ang kada usa nato karon ingon ani pod ani nila. Nga atong ipakita nga Christian ta, pero sulod sa atong kasing-kasing wala gyud tay tinud-anay pagmahal sa atong Ginoo. Walay tinud-anay pangandoy para sa Ginoo. Walay tinud-anay tinguha para sa Ginoo. Ulaw kaayo ni. Dali kitang makakita sa ubang mga Kristohanon. Dali kitang musaway sa uban nga pundok. Dali kitang, pero ang tinud-anay lang di ay gyud mga igsuon, pareho ra di ay ta. Nga mga aktor, pareho ra di ay ta. Nga mga maskara. Samtang nag-study ko, samtang namalandong ko ano, nag-ampo ko, nagbasa, mga igsoon arang kapuya, gyud gahigda na lang ko. Itagilid na lang ko, niabot si Alwin. Ingana si Alwin, buhi pa na. Adili, ingon na siya, natulog na. Diya ra ko sa log, arang kapuya, gyud namalandong ko, alang, luuya, di ay kayo, gyud. Munang nindot kay mga igsoon, maminaw kita kwale. Sa panahon nga maminaw ka, ma-realize sad nimong, hala no? Abi ba na ako o mga Pariseo ang hipokrito? Ako man di ay. So, sa diyang makitaan nimo ang imong kaugalingon, mga igsoon, ang imong kapakyasan, mauwaw ka nga manghukom sa laing tawo. Mauwaw kang mamadlong. Grabe ni sila, legalismo gyud kayo ni sila mga igsoon. That is why sa diya nga si Pablo na usab na kay Pariseo, sayunan ka, I am the Pharisee of the Pharisees. Nga kung sa ato pa, murag moingon siya, kung Kristohanon sila, mas labaw pa ko ka-Christian anak nila. Di ba ningos Paul anak? I am the Pharisee of the Pharisees. Kung sila mga Pariseo, mas labaw ko. Ako'y number 1. Layo ranas na ako sila kung graduhan. Graduhan ang pagkabuutan, graduhan ang pagsunod. Arang layuan na ako. I am the Pharisee of the Pharisees. Pero niingon siya sa Pilipos, ang tanan, ang akong pagkapariseo, ang akong pagkamatarong, ang akong basura na. Ikumpara ni Kristo. Kini ang mga butang nga wala gid nila na-realize mga igsoon. Samtang nakita nila ang atong Ginoo. Nakauban nila, nakita nila, wa gid nila na-realize. Ila pahinuong giisip nga si Kristo maoy supakiro sa balaod. Ilang giisip nga si Kristo maoy rebuilde. Ilang giisip nga si Ginoong Hesukristo sulpot niadtong panahon na. Mao man puning karon? Kusog kayo manghingala. Sulpot. Di ba? Familiar mo na nila? Mga sulpot na. Kusuga kayong manaway. Kusuga kayong manlutos. Kusuga kayo. Nya mo ingora ba dali na sila? Kami mo'y tinukod sa Ginoo.
Oh, are, balik ka rago na, oh. Tanawa rago na. Clean hands and pure heart. Ika na tanan mga igsoon. Kung wala diha ang pure heart, kana tanan nga gisulti diha, wala na hinungdan. Kung wala ng pure heart diha, imong buhaton ang the rest, ang uban diha ang gipang istorya. Kung wala ng kasing-kasing diha, walay hinungdan ang tanan nimong gibuhat. Diha na paingon ang mga Parisiyo. Balik ko na ko, sa paghatag sa balaod, ila tong gi-apply. Sa diha nga maghugas sila sa ilang kamot, maghilak sila. Sa diha nga maghimo sila sa ceremonial washing, katong sa tabernacle. Before sila mohimog mga paghalad sa Ginoo, sa diyang maghugas sila, muduol sila atong sudlanan nga bronze. Unya dito maghugas sila sa ilang mga kamot o mga tiil, ceremonial washing, gahilak sila nga, salamat kayo o Diyos, Yahweh. Salamat kayo o Diyos, sa langit o sa yuta, Diyos ni Abraham, nga gitugutan o sa minimong makaalagad nimo. Nga naman, lipay kay sila. Nga makaapil sila sa mga buhat nga makapalipay sa Diyos. Nadugay, hugas, salamat Lord. Nadugay, thank you Lord. Nadugay, wa na gid ka thank you. Sige na lang hugas. Kayang kasing-kasing wala na. Nakahinumdum ba pod ka? Kadtong bag-o pa kang na Christian? Kahinumdum mo? Unsa imong feeling ato? Oh, excited gika humnon gina kong basa ang Bible. Miadyo kayo ron idong sa church. Unya makadungog kag mga awit, mga igsoon, lami gyud kayo, tulo dayon ng imong luha karon. Nahimo ng mga actress o aktor nagmaskara tanan. Kaniadto sa diyang magbasa ko aning mga kabayan ng mga Parisiyo, makaingon jud kog samtaw ning mga tawhana. Karon nga giablihan sa Ginoo akong kasing-kasing una-una nakaingon ko Lord pariha gyud may luuya gyud na ko Lord. Wa lang gyud ko nimo kaluy Ginoo. Kung wa lang gyud ka nagpakamatay para nako pariha gyud mi oh. Pariha gyud kaayo. Lingian ang nasa imong tapad. Lingian dayon. Tanawa ba? Parisiyo no. Grabe kayo mga igsoon. Nabalik ko na nato ni. Muadto na ta sa aktual nga pangitabo mga igsoon sa Matthew 7. At least nakahibalot ta sa background ani kay sige tagbasa nya wa ta kasabot. Oh, ingon ang Matthew 7 verse 1. Ang mga Parisiyo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Fellowship. La diha sila nakig-fellowship. Ningon diha, og namatikdan nila nga may mga tinun-an sa Jesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Nga sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tawo. Unsa to ni nga panghunaw nga gitudlo sa mga Parisiyo? Ceremonial washing. Hand washing. Washing. Ceremonial hand washing. Gingnan sila, Lord. Nga naman, ang mga Parisiyo ani nga time, ilang huna-huna, mas labaw pa sila kamatarong kaysa kang Hesus. Nasabtan na to? Nasabtan na to? Kabalo mo man mga tao, mga Parisiyo, sige rin pamantay sayop sa uban. Iyon na siya, Lord, tanawa ko na siya, oh. Tanawa. And then, sa verse 3, gipasabot, gi-explain, ingon, kaya ang mga Hudiyo manggod, labi na ang mga Parisiyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon, kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Makapanghunaw sa hustong paagi. Motong seremonyal nga pagpanghunaw. Nasabtan na nato. Amen. Og mukaon bisan unsa inig-abot nila gikan sa merkado gawas kon makapang hugas na una sila. Now listen to this. Tanawara. Ari sa nako focus sa palihog.
Kay gamay ra tao niya, di pa jud ta mag-focus. O sa giingon dire, kinahanglan silang nagitawag og hugas sa kamot, ceremonial hand wash. Ilabi na kung nidong sila og bisag asa, na malingke, merkado, nga naman. Ilang gituuhan, nga bisan ang kwarta, nagunitan sa hintel. Sa dili Hudiyo, hugaw na, mahikapan nila, nahugawan po sila. Og ilang una-una, di sila dawaton sa Diyos. Munang naa sila'y walay katapusang seremonyas sa paghugas sa kamot. Inigpalit nimo sa kabuok gabi. Kini nga gabi nagunitan og dili Dios noon. Huy, hugaw na ko, nahugawan ko. Hand wash na ka. Magseremonyas na ka. Imo dadayong ilitok, Exodus 30. Salamat Ginoo nga giisip ko nimong hinlo. While maghimo ka sa seremonyas. Nakuha na to? Nasabtan na to? Okay, tuloy. Padayon na to. Dinhira ta. Inighuman ani, ulit ta. Ingon diha. Nya, may daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama sa pananglet sa hustong paagis, paghugas sa mga tasa, mo lagi ni. Seremonyas gyapon ni, dili ni literal nga na kay smart or joy or action nga pang sabon sa plato. Mga kulon, mga panaksan, brunsi, o mga higdaanan. Verse 5, dara. Verse 5 ha? Busa, nangutana sila kang Hesus. Busa, nangutana kang Hesus ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Diya, ilang pangutana. Ngano ba nga ang imong mga tinunan, wala man magtuman sa mga sugo nga gikabilin sa atong mga katigulangan? Nangaon, hinoon sila nga hugaw o kamot? Hala, no? Nyakabalo ka mga igsoon? Kasagaran sa mga kinaiyag, kay naiya nga mga Pariseo, dali ning kabantay sa sayop sa uban. Kasagaran sa mga aktor. O nya, verse 6. Si Jesus mitubag kanila, mga hipokrito. Unsa ganito ne? Sa Greek? Aktor, maskara. Ang tawag ni Lord sa mga Pariseo, aktor, mga aktor. It means nga, ang ilang acting, dili tinuod nga nahitabo silang kinabuhi, nagbase sa script sa drama. Maskara, it means dili tinuod nga mao'y itsura. Ingon diha, mga tigpakaron ingnon, mga hipokrito, wala gayod, masayop si Isaiah sa iyang panagna mahitungod kaninyo sumala sa nisulat kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa ilang mga pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Kasagaran mga igsuon. No? Kasagaran. God bless you. Istugyan ras Ginoo. Isalig ras Ginoo nya siya di ay pod. Unsaon na lang ni. Di ba? Kaayo ra batang moingos uban, isalig ras Ginoo. Itugyan ras Ginoo. Nya pag atuan na di ay, unsaon na lang ni. Kabantay mo ana. Hala di mangangkon. Ana pa lain. Kanang kusog kay kamay nga sa uban. Gitudluan na kas Ginoo pagpaubos. Unya ikaw di ay nga nagsulti ana, arang grabe ka mapahitason. Muna lami ginamusimba ka mga igsoon, maminaw kas pulong sa Ginoo, mabadlungan gyud ka. Ningon 7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo ilang gitudlo nga daw balaod kuno sa Dios. Nanawara ni? Once nga imong ikinabuhi, mga igsoon, ang imong nakatunan, nga dili pinasubay sa imong gugma, sa imong kasing-kasing, – kana, tinudlo ra nagtawo.
Kay unsa ang gitudlo sa Dios, buhata ang tanan diha sa gugma. Do everything in love. May padayon pa gayud si Jesus, mingon, no? Verse 8 pa ta. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mao hinuoy inyong gituman ang pagtulunan nga iya sa tao. Now dinhi na ta mamalandong mga igsoon. Ako lang tao ni ani. Mubura, no, alas 8:17 pa gani. Now, gisiguro sad nako ni nga di ko ma-disqualify sa wali ron gabi una. It means nga ako pod mismo nga nagwali, nagpatudlo pod ko. Nagpatulid pod ko, nagpakorek pod ko, nagpasulti pod ko sa pulong sa Ginoo. Og akong gisiguro nga pinaagi sa tabang sa Dios. Kaya sad nako nga maikinabuhi. Ngano man, panabang man sa Dios. Nasabtan na to? Now, padayon ta mga igsoon, ingon diha. Ningon diha mga igsoon. Now, ingon siya. Nitambong sila sa simbahan, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Nagbasa sila Biblia, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Nagampo sila nga ginamit ang mga maalamong mga pulong, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Nitampo sila og salapi para sa buluhaton sa templo, para sa buluhaton sa simbahan. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Naa sila sa ministry. Naa sila sa worship team. Magtudlo sila mga bata. Mubarog sa pulpit, magwali ni sila. Mga driver ni sila. Nagtabang ni sila sa buluhaton sa Ginoo. Nagsangyaw sa ni sila. Apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Nahigugma sila sa mga alawiton. Apan wala sila mahigugma sa ilang giawitan nga mao ang Dios. Naghisgot sila, nagsulti sila kabahin ni Jesus ngadtos ubang tawo. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kini nga mga pulong mga igsoon pahigmata, naghatag natong katinawan, aron atong mapangumusta pod ang atong kaugalingon. Kay kining tanan nga nahitabo karon, ug mahitabo pas umaabot nga atong mga panagtigom, kung wala dinhi ang atong kasing-kasing sa Ginoo, kita ang mga aktor ug mga maskarang gihisgutan ni Kristo. Hinaot mga igsuon nga karon nga kagabion, bisag focus lang sa imong kaugalingon. Pangumusta gyud imong kaugalingon. Kumusta man ko Lord? Mo ni ang ako karon nga personal nga badlong rebuke. Pagtudlo, pagtulid nga akong bantayan ang akong kaugalingon. Kay kinalisodan jud kayo mga igsoon. Lisod kaayo. Tuwa mo dito sa langit. Nigabot niyo dito sa langit. Ingnan mo sa Ginoo, welcome, good and faithful servant, Jin Iskaputi. Oh, siya apelyido mo Jin? Siya apelyido mo? Ha? Bula tite. Yung mga ito, good and faithful servant, welcome, Danilo Buyan. Unya kamo tanan gi-welcome, unya nay pangutana nga pareho. Asa mas Pastor Jonas? Ay mas pastor. Wa ano man hipokrito. Abi pa nimog nidawat sa Ginoo, wa gid ay ni tinuuray nga nidawat sa Ginoo. Abi nimog nagtuo sa Ginoo pero wa gid ay tinuuray nga nagtuo sa Ginoo. Adunay relihiyon.
dunay Bible, dunay pag-ampo, dunay pag-awit, dunay mga gibuhat para sa Ginoo. Pero ang kasing-kasing, wala sa Ginoo. Iyahay tagpamalandong. Iyahay tagpamalandong. Concentrate sa ugbadlong sa imong kaugalingon. Concentrate sa dukduk sa imong kaugalingong ulo. Concentrate sa kagsagpa sa kaugalingon imong nawong. Nga naman, niingon si Ginoong Hesus, kining mga tawhana, mutabok kadagatan, aron makakabig, mga katubigan, mupanag laging dapit. Apan gihimo pa hinuon nilang labihan pang maimperno hinuon. Munang giingnan mo nako nga ang Kristohanon blessing. Pero kung ang Kristohanon di magkinabuhi nga makapahimaya sa Dios, mahimo siyang tunglo sa iyang isig katawo. Dagan kayo mga tao nga simba ko ana, na malagi na si ko ano, divine? Na malagi na si Jo ano? Kauban man mo, Christian man na. So imbis kahayag ta kita hinuoy na himong babag. Muna nga ang Christian, pag di ka mo danag, dili nakapanalangin, nahimo pahinoon kang tunglo. Pasayloon ka sa Diyos, pasayloon sa Ginoo. Sunod na taniya mga igsoon. Amen? Manindog tang tanan. Atong idungo ang atong mga ulo, mag-pray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat sa imong mga pulong nga among mga nabasa karon. Pwede Lord nga nami hinlo nga kasi nga mga kamot. Hinlo ang among biste nga musimba Ginoo. Apan hugaw day kayo ug layo kayo among kasing-kasing diha nimo. Nga kami o Dios mga hipokrito, mga sama sa mga Pariseo Ginoo. Pasaylua kami o Dios. Og kaluy in taon kami o Ginoo. Among dalon karon ang among kasing-kasing sa imong atubangan o Dios. Og hinloi kami sa kahugawan Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Duol ta sa Ginoo mga igsoon. Focus sa diha sa Ginoo. Hunong na og lantaw sa ubang tawo. Hunong na og hatag komentaryo sa ubang tawo, pareho ta. Focus sa Ginoo karon. Ayog tago. Ilha imong kagalingon nga hugaw ang kasing-kasing